dagang mga butang nga dili ta kapugong sa atong kaugalingon pero muduol ta diha sa atong Ginoo. Pati sa mga batanon, giingnan gyud ta ni Pablo, gisulatan niya si Timoteo. Ingon siya nga flee youthful lust, kalagyo sa pangibog sa pagkabatanon. Amen. So dili nang ingon na tong last item ani dili na ning bersikulo alang sa mga batanon pati sa mga ilaran kay naman putay ginaibugan. Amen. So pagpakita ang mga igsoon nga ang self-control, pagpugong sa kaugalingon, mao ni siya ang punuan. Unsa may sanga ni? Ang sanga mga igsoon, mao ang endurance and good. pagka mainantuson o pagka jusnon. Gikinahanglan ang musangyaw sa ebanghelyo bisag dili ta kanunay nga i-welcome bisag pila ka balay balibaran ta pero